sa Radyo Lampornas Production Center. Aniya ang tulumanon. Alay, dito mo. Tulang, nakamute ata mo. Handusanan. Sa unod og panit. Dahil ito sa itong amigo mo dito. Okay, anyway. 9:15 second hour sa itong programa. Again, sa mga bago sa playback.tv, dagan salamat. Hello sa intanan. Please, ignite yung mga friends to join us every night. Dagan salamat kayo. Nalipay mi nga namo karon din naguban-uban ka namo. Tana magkadagan pagita. Ha? Basta mag-design na si Poppy sa mong kuan. Design ni sa itong kuan. Sa tao ka ni. Lubos-luboson na ka na. Kaya mo hawa na mangyapong ka. Ano may design nun? Merch sa kuan. Merch sa... T-shirt or kalon? Sa ni? T-shirt na siguro ng gamay nga kuan sa likod ba. Mo man uso ba? Anong gamay dali na logo taan sa likod din or something. Dali ra na. Chat GPT ra na. Chat GPT. Ba? Anong lisod na to mga ko? Canva ra na. Di na to lisod na to. Okay, Sam, imong mic daw, Sam. So, imong mic nga naman si imong ulo gud. Sorry. Bantong ra mong kakadunggan mga kuto nga naga-chismis. Sorry na. Again, dagan salamat kang Splitfire 18, Nessie, dagan salamat Jean Marie, si Cassandra, si RR, si Juanito, unsay adlaw ka nga si Juanito pala tong guest din dagan salamat. Tapos si Drew, unsay oras si Drew? Tapos feeling na corp ang Friday gugmanggiyak lang ako. Balakan kay gugmanggiyak diri gud. Friday gugmanggiyak. Pwede ba na? Kay ko say mo ng Friday mo'y busy na to. Friday night, di ba? Mo'y mga ting wadwad. Brief nga walay laba. Hello sa imo, sir. Salamat kayo. Again sa tanan. Brief nga walay laba. Mamayang ko ano. Si Juanito sa kay si adlaw ni mo Juanito. Sa imong gusto. Lagi, nagulat rabayan na sila. Si Juanito, si attorney. Oh, attendance sa gyapon para sa mga kuan. Honorarium. Honorarium gyud ba dili talent para gamay ra bitaw honorarium. Pambarangay kay ba. Para dili mag-expect ba. Dili kay mag-expect honorarium lang sa ha. Pangload lang ni pangload. Simulan na natin. Lingaw kay ko sa kuan, lingaw kay ko kang ano. Lingaw kay ko sa anak ni Juan nga si kuan. Mako. Ay kabalakawan, murag lucky gyud kay sa gyud, lucky gyud. Lucky pero gasup-sup pa man, gasup-sup. Gatam sakra na basi niya. Aba, lay ang unaon niya ba. Kabalo, kadto lang isigit na ako. Kapag gining ang daddy bitaw kay more into marketing bitaw. So, syempre ang eskwelahan ni Rusty nagpadalag letter kay Dol ilang foundation tapos may mga pa-sponsor, kung pila na. So, yun ko nga, as the teacher, pila man ni 5,000, pila man ni maka-play ba ko jingle, how many tarps, pila ba manabag ko pag-games, anak ka, naingana. Dili pwede ni nga, kasi diferensya sa 1,000, 2,000, o 5,000. Willing ko sa 5,000, unsa man ni maka-tarp ba ko, nabag ko'y jingle, as your teacher. Ganina akong i-review. O kung sa mayin sa teacher, wala siya kabalo sa mga ingana. Nanaunsa naman. Pati ba naman kanadigya po mo kabalo kung unsa na yung mga about sa ingana. Ginoo ko ninyo. Workshop be. Workshop mo be. Unsay pasab. Agay! Marketing 101. Anyway, ito na. Simulan na po natin ang ating alamat. Teka muna, mag-play mo na ko ng SPG. Okay. SPG sa takadot lang. Rira ba ta kanina? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang sabay gahi. Mura magsimahal lang ako na dunggan ganiha. Sa mga langit na wa. Namatay naman ito si Mahal. COVID, di ba? COVID ba? Tama. Ikaw ang magiging pa-remind sa kung ni mo. Sorry, pasensya na.
Maayong adlaw kaninyo, dear Honorable Councilor Bernie and Master Fofe. Okay. Pasensya, wala pa isang, di pa kay kailado sa kami pa ba? Pagpadala niya, wala si Sam. Sorry. Ana. Mga last month pa man nga mga letters. Yan. Maayong adlaw kaninyo. Nangayon ta ko og tambag bahin sa akong sitwasyon. Ayuda na pud na. Ako si Tikboy. Grabe nga pangalan Tikboy. Nakuha po nga pangalan. Pang 90s man kayo ni. Ako si Tikboy. Og nagtrabaho ko isip security guard. Og Hindi bound. atak ko. Ako si Tikboy. Aputol a ulo, hindi atak ko. Nagtrabaho isip security guard og bouncer sa usa ka bar kada Sabado. Nagtrabaho ko og maayo tungod kay gusto na ko suportahan ang akong live-in partner nga si Cheska o social, di ba? Tikboy tapos Cheska, layo ra kayo. Ha? Si Sam ba daw nagpadala ani? Uy. Ganun man. Dati kay kuan sa guard ay. Ha? Tagalay man tong taga CDRRMD. Lahi dito nga ga. Uy, abas. Live-in partner man daw ang istorya, basi abi daw ni. Na live-in partner nga si Cheska aron makapadayon siya sa iyang pag-eskwela. Kay pagkahuman niya panganak, mihunong siya sa pag-eskwela. Mao ka lagi. Giguba pa nimo yang mga kaugmaon. O tama lagi, yung future. Tungod kay gusto nako nga makapadayon siya og tungha. Naningkamod yung ko og trabaho aron masuportaan siya. Mao nang security guard ko sa buntag and during Saturdays bouncer sa ko. Grabe, kagod besh. Pertes kayang pagkakagod yun. Pero usa ka adlaw ni ana, dili na ta. Basta mga ani na galing. Yawa na sa dili na. takaron. Usa ka adlaw ni ana. Nasakpan ako nga naday siya'y affair sa iyang college classmate. Pinaagi sa iyang Facebook. Ay, taronga. Nakita na ko ang mga mensahe o mga ebidensya. Tuloy na ko ni sa munsaw nga di mabasa na sa mga messenger ko. Joe. Ha? Hello, go, Joe. Grabe akong kasakit og kalibog nganong buhaton niya nako. Grabe naman akong pagpaningkamot para ang iyang mga gusto mahatag nako. Gani bag-o lang ko nagpa-home credit og laptop. Wow! Ika sana all, baka ayo, uy. Home credit ha, mention pa ka ha. Sana na, baka naman. Mekanime. Grabe gyud, tanan niya mga pangayo akong ginahatag. Tapos, wag niyo ko magdahom nga buhaton niya ni nako, labi pa kay aktibo man siya sa simbahan. Agay, nadamay yung simbahan, Arp. O, lagi. Tingbasa ba ni Salmo responsor yun eh? Murag si Sam gihapon eh. Ay! Choir ba ni? Choir. Basig kauban ni mo ni Sam. Ay! Aba. Kani si Sam, kani si Sam, sumangin niyo sa kanang mag-choir. Basig gwapo ang pari siguro. Uy, abas. Uy, abas siya dito. Sorry. Wala ko kasabot nga nung gicheat ko niya. Pag-confront na ko niya, miamin siya. Miingon siya nga wala daw siya'y nakita nga kaugmaon nako. Ouch! Abi na ko ang iyang giingon kay wala ko kasabot sa imo ngano imo maning nabuhat. Mao di ay. Mao di wa kasabot di ay kay Chinese di ay. Alex Guho dito. Pag-confront nako niya, miingon siya nga wala daw siya nakita nga kaugmaon nako. Ingon siya nga gusto niya og mas maayo nga kinabuhi kauban ng iyang classmate. Oh. At least dili ka, sir. Nasakitan kaayo ko kay nagtrabaho man ko og ayo, nagtrabaho man ko og maayo para sa iyang kaugmaon
ug matinud-anon ko sa Ginoo. La, nadamay ng Ginoo. Karon nangutanan ako sa Ginoo. Bayot. Karon nangutanan ako sa Ginoo. Ngano Lord? Oh. Naglibog yug ko kung unsa akong buhaton ani nga sitwasyon. Councilor Bernie og Master Fofay, tabangi ko palihog. Unsay angay na kong buhaton karon? Dapat ba nako siya biyaan? O pa di kagibiyaan? O magpadayon na lang ko sa akong kinabuhi o unsa ba ang angay na kong buhaton? Daghang salamat sa inyong tambag ug oras kini si Tikboy. Nara kong play na ko may gala. That's why you go away. Kay ngit-ngit yang kaugmaon sa imo. Baby, won't you tell me why? Ito na, simulan na po natin ang ating Tagalog ukalit. Atong Ayun ra kayo para mahuman na ang tanan. Bulagin na siya. Okay, bye. Bye! Thank you so much. alam mo, in fairness sa story ba, ganang ko nga. Kung imong tanawon, ang lalaki, wala ba siya nagkulang, di ba? Nagkayod man siya, gibuhat niya ang tanan. In fairness po sa babay, tana sa mga naminaw o kamudya naminaw sa playback o sa radyo lampornas. Legit po ba ni bay? Nga ang babae, na po say choice ba? Pag-confirm na ko niya, miingon siya nga wala daw siya nakita nga kaugmaon nako. Ingon siya nga gusto niya og mas maayo nga kinabuhi, kauban na yung classmate. In fairness po, you girls, or kitang tanan, we deserve mang sad good or so good og a better life ba, no? That's why bitaw, swerte ta nga, dili ta pre sa uban nga ibuya or kuan kay. In fairness, makapili ta sa itong mga partner. Musa ni nakalami aning sa ato, labi na sa Pilipinas nga, kuanta ba? Mumitaw na iuban po moingon nga, labi na iuban moingon nga, nagminyo naman sila kay tungod sa kwarta, labi nang makita tag Pilipina, moadto og mga foreigner. Anong mga yun man din kang, sus, tungod naman sa kwarta. Imo raman ang judgment, pero kung imo nga in fairness to her, mo po yung kalipay or basin day tungod ani kay nasay nadawatan a gift na daghan koan makalag-lag sila din na in love gyud siya. Di man ka pwede mo judge diretso nga tungod naman wa man ay gugmang ito. Dili ka makaingon ana. Kay kita manggod lay manggod taog kanang lay tag strength ba sa pagpanguyab, di ba? Naiuban dili man ko gwapo. So ang akong ipakita sa imo para maganang ka sa ako sa talent. Pwede sa talent. Tuyuon kita kadalon sa bidyokihan para makita nimo nga may kumukanta niya. Bakit pa ba? Oh. Or may mo gitar, tama ka, Arp. Gidala din nimo siya dito sa payag-payag. Gipakisikatan nimo gitar. Oh my God, may maday ka mo kuan. Or sa una, dalon nimo dito sa kiosko kagawasan, dala kag kaset, play dancer man di ay ka. Tapos, di kay kamay mo sayo, pero may kamo tumbling. Kanapulo kamo tumbling. Lagi, Nya, kuan kay Bibo kay Kastanan, ganahan ka siya na. Ganahan siya, Bibo. Ang uban mga tao, dako nagtiyan, pangit. Pero naman siya kwarta. So, pwede ginang gamiton nga, manglibre ko. Naami bat sa una, Erp, nga iyang gibuhat, Erp. At first, di ko ganahan ang best friend ni Lingling. Pero ang style, Erp, kay maka-afford man sa Erp. Para madungan lang ginyag lunch, kaming tanan mga classmate ang librehon. Ay, kuyaw kayo to. Uy, kagasto nyo ba? Ay na, basta siguro mga 12 mi Gasto kabuo. para niya. Di man to gasto para niya. Kuan to sa iya. Iya man tong generosity gipakita. Bro yan na. Investment. Eventually, sa sige ko ang kadugayan, napami hantod nga, burag ni, okay mo na siya, nakipag-friend siya sa, so kadugayan, wala din, mag-invite. Sila na lang. Kadugayan kay Mian siya nga, manglakaw ta, uy, dabi sila. Pwede kita lang sa duha. Agoy, wala na din mo. Di, actually, kung imo ko noon, actually galing among friend na ganyan, pwede naman wala sila. Uy, kigasto man kayo, maulam mo ko sa imo. Ana naman din ang istorya. So, ang ending, tingalamin na, uyab na sila. Ana. Nasi uban magsilos, gan man na siya, tungod sa iyang motor, di ba? Dagan kayo makadong ka na ng, so, dito rin ka sa makang sa motor. Mo may ang strength naman sa iyong motor. Ikaw, ibutang na to, gwapo lagi ka, pero mag-jeep man mo pirmi. Siya na may motor, makaangkas man kay mahatod pa ka door to door, pak.
Tungalan sa babae ganina sa story? Si Cheska. Ah. siya. So pero si Cheska, murag na-develop gyapon no kay iyang tong classmate no. Oh, iya nag-eskwela man siya. Mo lagi na bora in fairness to her, di na mga sukon, so may nag-cheat man siya. Sayop gyud niya nga nag-cheat siya. Pero ang ako pasabot, murag legit pud baya pud na nga lagi ang usa ka tawo sad gyud. Mangita sa gyud og kanang, di ba? Kung unsay better presang kay you know, din of the day parang na sa mga ginikanan gud nga di man kita makabuot bay kung kinsay maminyoan ni Ella. Pero as much as Ella? possible, kung pwede mga Ella? si Ella, kung pwede Ella pa na gina. Si Nicole sa day, si Nicole sa day. Tayo. si Ella lang sa di mo tama, pero kung pwede lang lugar yung mami yun, mga limkit kay, mga gaysano, mga Lovely ka, pansat. mga yang, Pansat. mga yang, mga guo, mga Chinese ba? Para ikaw lugar, di na ka magproblema nga, in kaso ko, di na sila kwarta, kung manubra pa sila, di sila na-sponsor sa among world tour ni Ling Ling. Ang parents yun din ang kwarta. We deserve ilan sa mga problema ni Ella pohon. we deserve a better life. Sakon mo. Mas maayo man nga ang parents magid mo protect man gyud sa kaugmaon sa anak. But anyways, balik sa sa kuan kang Cheska manggod game. Medyo nakay punto ato Arp no, nakay punto nga na choice si Cheska kay kumbaga wala gyud pod na tuldukan ni Tikboy si Cheska kay Tapos dili sila minyo ha? Di sila minyo. Oo. Live in la sila. sana sa mga dapat natong timan-an ha mga boys ayaw ka pakampante. Ayaw pagkampante kung di mo pakaslan ang usa ka babae ay pagkampante nga siya ra gyud kay nakaanak na mo. Oh. Nya sa ipon siya. Kay muna siya isa sa mga dahilan nga mahitabo kanang nga what if kita siya someone who will provide for her, someone nga pwede ra nga sige sustentahin na lang ni ang bata. Wala ka karon. Now that's why kailangan lugar nga ang lesson ani sa mga lalaki kailangan kita mo dream big labi na kung kuan kanang murag dili lang pud magpakampante ba nga maoraman ni maorasad ni ana ba. So kailangan dream big ka imog yung ikuan kay dapat deserve gyud sa babae mong wife nga mapakaslan the same time ma-provide nimo kung unsa gyud ang makapahappy sa iya. Oh. Now, kung si Cheska atong mabutang love gift sana love language niya. What if gift ang love language Yan, niya? tama. Yan. Wala na provide ni butang lang nato si Tikboy, wala di siya ka-provide og mga gift per me Yeah. pero na siya effort. Uy, Liloy, nakahatang man siyang laptop. Naka-home credit galing Oh, siya. yutangan siya og laptop ay pag-chika. Gabi kung atong i-analyze ngano kang na-in-love siya sa lalaki nga kuan. Kay kuan lugar kan example, nautical ana lugar butang na. Dili kay Didi laptop yang ganahan, iPad yang gusto. Hala paruhom ko niya. Oh, Wala, iPad Cheska. yang gusto. Example, ato lang kuan ba kailain ko mutanaw gid ko kay basin walay sala si Cheska ba tanawon sa nato ba? Oh. Basin na develop lang gid siya ba kay siyempre kauban niya pirmi kapag but if galutuan siya pirmi be unya si kuan wala na time magluto kay bilar pag yun. Di ba? Ah, pwede. Oh. But if kana ang kahatag sa iya nga wow kuan nga ni unta akong future husband unya ang isulsol din sa mga classmates wala man sad mo nagkasal ipasustinto na lang na okay murag in love kay sa imo si Pero- kuan gyud si Buti. Pero wala ta kami no sa usa ka security guard ha. May security guard pa siya, nag-bouncer pa siya. Pero dili gid siguro enough, no? Murag nga na siguro ang nakita sa babae ba which is take advantage pud niya lugar nga which is well ingana na gid siya siguro mo gid nakita niya nga like nakita niya nga advantage sa iyang kuan sa iyang kay I'm sure dili man may ingana si Cheska kung wala pud siya nakita nga someone to kaning differentiate sa iyang kuan husband sa iyang dapat na-differentiate siguro na niya. Nakita niya ba nga? Ngani, no? So, pero ang akong dili ganan kan Cheska is selfish gud siya. Iyang kuan gud iyang self nga murag wala na niya gid una-una kung unsay future siya ang anak nga wala iyang papa or Dapat magka-complicate. sila anak. Pila ba? Nahan sila anak kay mo na Kaya, naboros siya tapos mo nang nagbalik eskwela. Di wala ko kabalo pila edad ay mga early 20s siguro ni no. O say kay dako biyang risgo ang edad sad no. Pag labi nagnapaka Sure. sa mga early 20s, Ay.
dali pa kay kamaana ng setter man ng madani matintalan ng mga preanang Dala ka matap, ma-persuade. yan ma-persuade sa mga kanang mga preana mga butang, mga lakaw-lakaw. Pag early 20s pa Carb, labi na Herb kung sayo ka na boros Herb. Mo sana sa tendency de pag early ka maana. Burabag nalaktaw bitaw nimo tong age gap nga supposed to be kana matingala ka ako lagi mga classmates kay go. True. Galaglaag palagita nganong ako din ni gabantay na mga bata. Ano may ana? And even di lang sa babae, napoy ba mga lalaki nga sayo na amahan. Nga mo nang uban ang tendency may tabo mabili ng mga asawa sila dito gabarbar kay feeling nila wala pa ko na pura sa akong pagkabata kani nga edad. Pero mo lagi amahan naman ka supposed to be dapat ang nasa imong mind is wala na dapat ahead na ka kay nanak kay pamilya nga gibuhi pero ang uban na pa maguingan na mo na nga di kuan paghapon chuy-chuy paghapon kay mo may bat bay kanang kan bay akong asawa bay nagulat sa balay bay kanang mga ana bitaw tao say wala Nadunggan ako ang usa na ako ka friend, nadunggan ako ang usa ka friend nga niingon siya sa ako nga magpakasal gyud ka. Magsisi ka ba? ano nga as in what as yung ginang galo Magsisi ka ba? Kung nga naman siya. Basta ako gani ako gigingnan akong asawa nga kung naay chance nga magpakasal ko og dili sa imo, mingi ko nga mas maayo para lugar wala na lang ta nagpakasal. Wala na hurt imong asawa na siya. Wala ba kay murag makita gyud nako ba nga karon nang gawas ng mga opportunity ang gawas ng mga opportunity pwede murag tungod sa among pagka-asawa murag nahimong hindrance pero para sa ako bitaw wala gyud ko nakuan niya. Wala ko na like na convince niya o wasag ko nalang sinesi namin na karon mangingana din ka. Dili gignanan ako sinesi ani. Wala na ko siya gi-idolize kay ano. Number one, mas karon nakita na ko nga mas negro ko nga nag-iusa mi. Basta kabalo lang ka nga ang pagminyo naagyo na siya purpose. Kabalo ka nga naa kay growth ana. Kabalo ka nga nang nay purpose. Ikaw lagi makasulti lagi ka ana kay unsa may edad ni Moron? Katong 20s pa ka be. Dili lagi na sa edad. Sa una pag ko gusto nga magminyo pero grabe ha, bantay ha. Sa una pag ko basta mag-uyab ko sa una or basta mag-uyab ko sa una sana kanang relationship to marry na gyud mo gina nga akong di man kay imagine nimong sa 20s kang imong mga friends ana gasayaw-sayaw pa na. True. Di pa nang pero nagunaw na ako nga muna gid ni siya dili na may magbulag dili na may magkuan akong gihunaw na nga siguro 5 years after na mo mag-uban maka-provide na ko sa iya magpakasal na mi so wala pa na question mark pa na kung unsaon magpakasal pero kuan gid siya date to marry gito nga akong mga kuan mo nang usahay pag dili ko ganahan nga magminyo magdula lang sa ako kay kabalo man kung wala pag ko nakita na alam mo in fairness dili lang sa pag ano na kasagaran mo ako nakita sa mga friend but in fairness lugar dili ko gusto mo live sa kagalingon in fairness lugar katong ako nga naburusan ako kasi akong misis early 20s pa ito. Peak pa kayo to sa mga kuan. Pero ang naitabo sa ako, abay, nagkayod na ginayin ko. Kanang nagunulang na ginayin ko nga kailangan saan ako pag-earn sa money. Nagkuha din ko, nagrenta na rin ko balay. Bisag, pa'y klaro to sa una. Di pa ko regular nga employee sa una. Ang nahimo niyang effect is mas sayo ko noon yun na more na mature, nag-responsable, mas nangita ko opportunity, di ba? As early as mga mid-20s, naka-auto na ko. Pero ang auto na ko, kuan pa noon to, medyo kagang-kagang. Pero naka-out, ingana na ba? Ako ba ba tao, haya pa ba magunaw na dito na sa mga 30s na or ano. Sayog yun ko. Among sa may barkada na ako ba na kong mga barkada, guys, eskwela pa, nagingita pa, ako, wala na. Pangita, asa mangitag kumbati kay palitong diaper. Pero mo ko nasa ko nailagi kasagara kina ko naila labi na ka ng early lagi 20s mga kaminyo agoy goodbye ang tendency mag-away sa asawa kay asawa ibilin ta mga bana magbarbar sa kay wa pa lagi na wala pa na pura ba o kana mong idara lagi sa 20 ta katunga time sa tuwa napay mga night cafe. True. Bibo pa kayo ang mga barbar so ang kato ako mga nakaila bay maluoy ka sa kay usay manimalos man pud tong asawa kay bata-bata pa ibilin ang anak ibilin sa mga mother-in-law sa mga mama
Magpasiksik yapon, magbarbar na pud diya bay. Mabiyaan ng bata. Ang- Pero kanino kung si Cheska bitaw, mawo gini si Cheska kung ma-feel na to nga murag selfish ra kay siya kay aging gikuan niya sigurado gini iyang self ana no matter unsay mahitabo kang tikboy. Pero what if kani bitaw kay ang life baya pwede ka na sa ubos pa karon, pwede na ka mo taas pag pila ka years after. Yeah. Magsisi gini si kuan gid pag abot sa panahon labi na kay determinado kani si tikboy niya. Ingani lang kung naminaw si tikboy. Pero mo lagi na ba no, kung nalalanggi ka ng baligya bitaw na kanang kuan, bulang kristal no, pwede kita no. Kung makita pa lang yun nato, Sana na to future. makita tong future. Well, sa Dali ako na pang tama ni giingon, ang akong tanaw gid kang Cheska medyo selfish na ako'y kuan, murag judge na ko sa in a way. But kang tikboy kung naminaw si tikboy karon, actually ang mga relationship bitaw kanang cheater, kanang mag-cheat, it's not ikaw dili man ikaw ang kuan ana actually kung ang imong partner nag-cheat, it's the ang tan-awon ana is kung unsa nga karakter ang imong partner, meaning di siya maayo nga klase nga tao. Ikaw nga naning kamot nga nag-cheat, dili dapat nimo i-question nga unsay kulang sa ako, kapalit-palit ba ako? Ano ba ako? Dili nimo ikuan sa imong self kay actually ang iyang integrity mo'y nadaot, ang iyang pagkatao mo'y nadaot kay dali ra kay siya nakabig og mga ana. So padayon lang gihapon ka diha, it's not your loss bagkus imong huna-unaon nimo ba nga uy murag siya man ang nawaldan og partner nga loyal pareha nako. Iman na lang nga na lang. Ang second point lang ani sa problem no kay medyo gi-question na niyang Ginoo no. True. Kita ka, di ba siyang kuan, murag gi-question niyang Ginoo ba nga buta man tanak ko, si Cheska, aktibo siya sa simbahan. Tapos, gibuhat man ako tanan, wala man ko nagsala. Bay, pero nganong, Lord, nganong ingani man ang ending, Lord nga. Gikuan man gyapon ko ba yun? May ingana nga mga tao. Di ba? Gi-question na nun niya ang Ginoo ba? Dili tanan nga nagsimba, nga dili na sila matital. Mo lagi. Mo gani simba na sila. Wala immunity. Wala immunity sa temptasyon. Di pasabot nga gasimba na ka, okay na din kistanan ana, Yeah. dili pasabot. O kung dili pad pasabot nga buutan kay si Tikboy, mayon siya nga deserving ba na ko na ingani. Una-unaon kita nato mga guys ha kani. Sa tanan nga mga atong pambuhaton niya, nay something bad na itabo sa ato niya, feel na to dili na to deserve ang mga ingana. Actually kanang mga bad bitaw, always think na kana siya ang makapastrengthen sa ato. Ang question gyud ana kay nganong gipa-experience man ni unsay gusto ipa-learn ni Lord sa ako, unsay gusto na ipa-grow niya sa ako, whether it's sa patience nimo basin si Tikboy basin kailangan ka mo dream big pa gyud, di ba? Kay para makaisip-isip si Tikboy ba nga nigibulagan siya ni kuan karon kay makahuna-una na gid siya lagi ba kailangan nako i-up pa gyud ang akong kuan dili lang security guard basin na pa ko more pa ani nga ma-offer sa akong self para maka-provide ko. So ingana ba tan-aw nimo nga ngano man ning gipa-experience man ni sa ako kay ipa-strengthen din ginapa-strengthen dito sa mga kanang Sam, na-question man nimo Ginoo ana Sam nga nag-live-in mo, ikaw pa nagbuhi pero gikulata ka? Grabe siya. Wala may kulatan na itabog siya. Buttered con man ka, di ba? Pero ano man, basta magud na. In every stage of our lives. English. Oo, shoutout di ko kang kay kagwapa ni Sam. Ereng kayo. Anyways, bitaw kanang na-feel ako nga nasakitan gid si Tikboy. Kanang naa siya sa iyahang lowest kanang kuan sa iyahang life. Lowest part sa iyang life kay niabot man sa point nga na question niya ang Ginoo. Si Nagproblema pag siya kay gisingin na sa home credit ang laptop tuwa dito sa babae. Ito pa sa babae. Ginoo ko Tikboy pagpadayon sa imong kinabuhi itong naudit ko kay sa ato itong istorya ingani kay murag ang mag-adjust permino kay ang kanang ang gibinuangan, ha? Kanang wa ko mangay. I really don't tolerate cheating manggod. Kanang I really hate kanang any kuan sa cheating kay Ginoo ko maistoryahan na gyud unta bay ang tanan. Sige girl, butang nato nga ang imong gusto girl nga naay pangandoy na nay maabot ang inyong relasyon, na may maabot sa imong partner. Ang pangutana karon because I always believe in this saying that in every man's success a woman behind. I really ano gud kay ana promise. Dagan kay kung mga couples nga kakakita nga kanang pag ang lalaki gani ang mukuan, I know dako kayo og part ang babae gud ana. So kang Cheska, have you tried to ask yourself, nag-support ba ka? Do you do your best? Nga, di ba?
pwede ra gid kayo unta man siya maistoryahan ay ngano mag-cheat man gyud dayon diretso unya sa estudyante pag gyud classmate nimo ang eskwela pa man mo Diyos ko makitaan lang ta ka naulit ko sa iyo Wala, grabe nakareact yun si Dax Mac, oh. Mao yun nang gusto na ako kay Sam. Guwapa na eksperyensado pag yun. Hoy! hoy Unsa nga aspeto sa Tama. pagka-eksperyensado, tarong nga. sabi ko sa iyo In every, Naka-jersey tama, ako sa Sam, naka-jersey. ingon, tama to, in every man's success, there's a woman in front. In every man's failure, there's a woman behind. Bali. Kagamay sa problema. Ingon si Cassandra, gamay nga problema. Bulagi. Wala ka kasabot sa wala ko'y makita na kaugmaon sa imo. Isure lang daan na apil na ba, ana, ang pagkaamahan sa inyong anak. Sure pud ka na imo na. Timan mas words mo cheat ang bay kay sa inyo. Ang inyo biga ra na, pero ang girls ni invest og nag-emotion. Pero tinuod ka Punto. bra, no? Pag ang babae, mas ang lalaki kasi murong biga lang yun ba? Kung kikinamot lang tato, na bidli naman tato ba? Dali ra kaayo actually kung murag swerte ang mga babae nga gi-cheat. Dili sud swerte but kana example, gi-cheat siya sa iyang bana pero kabalo gid mo nga biga ra gid ni. Meaning kung kanang gamay ra gid kay siya lugar ba kumpara sa kung di ba? Kung ang babae gyud na nagrabe gyud nag-uros-uros man gyud na siya kay iya naman yung gihatag iyang self sa atong lalaki. Oh. Ako, Uso- mutog yung na ba nga ang babae, mas yun ba nga lang, mas kuan ang emotion, bro, mas attached sila compared yun sa mga lalaki. kay mura Kung ginormalize nakakita man gud lagi. nato nga ang culture sa una pwede makauyab og daghan ang lalaki nga ana Tama. based on sa Bible mura ginormalize ba nga ang lalaki polygamy. ano gyud siya polygamous. Gamos. Oh, Polygamous. yeah. Ang babae ba ginamos? O gasi siguro auntie. Naulit ko sa iyo. mauna So siya. again, sa bagay ang nagpadalag letter si Tikboy man, no, dili man si Big ano, boy. dili man ang babae. In fairness naman po, Tikboy, ang katong nga babae dili deserve sa imuhang pagkakugihan. Actually. Kabulo ka ako ginagunaw ng gikurbe. Siyempre sa akong mga anak siya gunaw na ba. So dili sa ko makareact as of today sa tong pagunaw na sa tong pag-istorya. Hindi siya ko na ba. So sa man lugar, may lugar ko sige kana ang laki kay bahalag apiki kay sige man gyud og hard work. Pero dili na Kaya siguro pure hard work, brad. Kanang Dili. Anang hard working. Diskarte. kanang napoy kanang kuan gyapon diskarte gamay ba kay. Like I said, muning usa sa wala na ako na prove sa akong father-in-law kay sayo mo namatay akong father-in-law. Di ba si Lingling pag una nakagraduate sa akong college, nakaduwa na lang siya nga kurso ako dugay, wala pa ako nakagraduate. Tapos murag kadugay murag una-una pag yun tapos si Lingling by in fairness. Si Lingling ang sorry sa mga bayaw, si Lingling lugar ang pinaka bright sa mga magsuon kay honor student, consistent nga honor student. So taas po ng expectation sa mga ginikanan sa akong asawa nga mapadulong gini dapat sa tino nga laki then Bernie bitok-bitok garaon ta. Unsay itsura nako sa una murag caveman. Nanambok. Walay Maui. nakaisip nga makonsihal ka. Pero, I mean, na-dancer, niwa mo sa una, kita mo ko nila, kay college, may nga mag-uyab. Tapos ni Dako, nag-EBS, tagara kay ko sa EBS, sa radyo, na sila'y madunggan, di ba, mga charot-charot kay ta. Tapos, di ba ka na bang, pero gusto na ko i-prove sa ilahang kuan nga, boss, kay, I remember our first car, nangulam pa mi og, kundi ko sayo, 40,000 masiguro to siyang papa. Kaya na may baby, bro, gigamit akong baby nga, maulanan mo, ko magmotor, may gito na auto. Ang auto sa una kay barato naman to, 60,000 man to nga kanang auto nga kagang, basta lang kay di mi maulanan. So na ako'y 20, kitagaan mi 40, gipautang mi, so naka-auto dayon mi para di lugar mo basa ang mga bata. Pero anak, yung lugar to among paningkamot. Pero gusto gina ko i-prove sa nga, sir, wala nagkamali mong anak, sir, nga ako'y napakaslan. Pero anak ba? Kaya lang sa'yo namatay. So ano niya ni na-experience ni tanan karon ganing mga travel nga di na siya mag-jeep, na anay sakyanan or anytime mag-grocery sila, pwede na ako makapalit sa ilaha or kani ilang balay galing ako na pa-repair na nabuhat na ako itong tinda or something bitaw. Wala na ako napakita sa ilang papa bay. Wala usa sa akong nasayangan ba.
Nagsara kay na siya, mga girls, kaniya, lesson jud kay ni kaning chess, kay basin gid pod ba, lagi, unahon yun nato atong self ba, murag maniguro. Mm-mm. Pero actually, ang pagsiguro manggod, kung gamitan na to og wisdom, tan-awon nimo ang klase nga lalaki nga imong partner, kung unsa gyud ni ang iyang mga nindot bitaw nga mga karakteristik nga feel nimo bisan pag wala na siya abot pa karon, feel nimo muna siya ang nindot kay nga ingredient para mo success sila dito sa future, labi nag imong suportahan, labi Baka ano no, baka in fairness si babae ba no, baka na-depress siya masyado kay nasayo siya na inahan. Sayo siya na Pwede. inahan, so Basic na-depress postpartum siya. na iya. Oh, nga na ba tapos nag-eskwela siya tapos lisod kay ang balon. Kaya na bitaw sa kalisod siguro tawa sa takabalo sa gi-offer sa classmate. Base nang Lagi mo offer sa galing- classmate wala mo. na ibawa ni Tikboy. Wala Extra wala kabalo si large. Tikboy. Wala ka balo sa Seven Tikboy long. kung unsay na offer. Oh, Ba? wala sa kabalo. Dili wala sa kabalo, wala kaila si Tikboy kung kinsa tong gauban-uban nga best friend dito sa iyang asawa nga sige sol dito nga. Come on, party ba? Kauban biya si Budoy. Uban si Budoy. Oh, tama. Mm. Tapos na what if na siya mga gustong kanang bisag mga kanila ako ning practical mga basic nga lami nga pagkaon sa 7-Eleven. Pwede nimo Correct. mapalit. Tapos kaning college alita gipa inom. Or kanang every value meal kay gusto gyud siya nga i-large ang mga soft drink pwede gyud niya ma-large kay Mm. regular lang pero this ang classmate inom sa imong gusto niya sa kanang may ana siguro ba kanang usay dia kadali Kapila na mano mo ba. guta- Pero kapila na mo guta nakadungog para ani nilang story ni Stephen Curry ug ang iyang wife, kanang mga ni support gid bitaw nga wife, kanang Oh. mga ni support gid bitaw nga mga babae. Mubiya gid ang dahilan munang ni kayod gid ang lalaki. Muy and every time na ay victory ang lalaki, kabalo ka unsay mga speech, I'd like to dedicate this award to my lovely wife. Ano gidayon Yan. pinakakuan diha nga mura baka inspire ka dapat ba nga lagi no magulat lang mo wife, hulat lang mo background lang mo Kutob sa Ano, pag maayo ang abot sa imong bana, pag maayo ang kuan iyang ma-achieve, ikaw mang gihapon ang iyang queen. Hopefully Ay, tana lagi nga na ba. Tabasi po brad gwapo sa kito yung classmate brad. Gwapo pa, adunahan pa o sana man gyud be. Oh, Ako kay gawnaw na lang yung ba what if be ba ya malicious. Kaya tong gi-imagine man gud basi ang atong gi-imagine pangit nga classmate Jericho Rosales nga peg medyo nay Yes, business tanay sakyanan ginahatod ka sam di paluwal ka mo bigay nga alam mo ayaw. No it isn't. Kano mo tilaw lang ko, pwede. Okay. Try lang. Di lang one. Masaya lang ba? I just want to be practical. Sometimes ang temptation, dali na kinisulti ka nang wala diha. Pero nana diha ba? Nana diha sa moment, kadlawon, kamuraduha. Kada bang, oh my God, mo na gid ni. Oo. Ano lang to? Ay, pero naigingon si Cassandra siya, ani na lang boy, di ba bouncer ka, i-hunt ang kalaguyo. Ay, ayaw pag nakasandwa. Kaya dili ni siya. Criminal ka Siguro ingani na lang. Pwede i-hunt, pero man to man nga istorya. Kanang man to man ba? Pwede. Para no? number one, ang Pwede. imong purpose is, imong siguradoon nga ma-okay si Cheska sa iyang mga What's your problem, man? Tarbi ka chicken, what's your problem? Imong siguradoon ba nga, Baba, Brad? man, mahitang Nagstorya, pangit, nakigstorya lang ko, Brad, kay basin imong binuangan si Cheska. O sige, na-in love na siya sa imo, Brad, pero unsa may kuan nimo, imong sa ma-offer nimo. Pag tan-aw nimo nga murag walang-wala gyud ka kay murag na Apiki. apiki gyud. Nag-gym. At least imong maingon sa kuan kay mugani ang love kay dili man na about nimo Tikboy. Ang love kay kung unsa imong mahatag kang Cheska gyapon, di ba? Kanang kung love man nimo si Cheska, gusto nimo ma-happy siya. I-sacrifice nimo ang imong pwede mo sacrifice. Pwede sab. No, kung kibali, kung mogi happiness niya, sige na lang. Kabalo ka, like I said, Brad, nga nang idara, early 20s, dako pa ba ang percentage dia sa physical appearance or si kinsa siya, ana. So, ako kaya po nga factor ba? Makahatag pa, medyo ibutang na to kay iyang classmate. Ta Lagi problema kay kay base sa sobrahan kung kayod po ni Tikboy, wa nay ligo ay. Wa nay kuan man Johers na, o Habers na dai pagtanday pa na. Johers. Kitawag nga itlog maalat. Sige lang, ano na lang
the sweetest revenge is giforgive bagyapon nimo siya, tapos inaabot sa punto nga ang inyong anak kay imo bagyapong gipat dako og tarong, mubalik man gyud ang mama sa iyang anak. Pakabot din sa punto mag-reunion din, ikaw na din to ang naka-raptor. May basig mauli ra na sila, oy. Bay, Basig Brad, madalap sa mga storya. Kabalo mo, katong gi-imagine murag movie na ang ending din si Tikboy din na himong dato, anak lugar na yan. Anak day siya sa usa ka bilyonaryo nga. May lagi talaging anak. Dagan sa bete kailang ang mga lalaki nga kung kayod lang kayod pero mo lagi ang tungod pod sa butang tog sa educational background minus pod medyo di ba ka namang sometimes labi ang anak po nga sitwasyon nga grabe ang kahago pero di good enough ba? Dili pod ba ka mo ingon nga tanan hardworking ka mo asinso ka daghan betay kaila kana day mga tigmasa og semento mga hardworking man na sila pero nganong kuan di ba lagi gyud puy diskarte or something ana ba mo nang usahay lang Mal-learn dapat ni Tikboy. No, Ganito, mo na. ganing niabot siya ani nga punto kay na siya ipa-learn si Lord sa iya. pwede Yes. tama so maybe gituyo to ni Lord nga ipakita sa imo nga ayaw pagdugay ng bayhana kay tanawa gi kuanra ka ikaduha mag-improve ka sa imong kaugalingon mag-test mangitag AI Academy Iya ba din tayo mong professor nga milyonarya? or ang principal sa sport sa kuan tiguang naman to dugay naman tong balo Pakita yung muscle nimo kay bouncer ka man. Human imong future po okay kay tanan. but sometimes there is a Bernie Bitox mo nang ganahan ko sa nga mga sitwasyon we're talking about kanabang real situation. Sometimes kakadungog tani nga mga problem but sometimes gina-dissect na to ba. Unsa kay ang mga kanabang pinaka dulo sometimes dali ra kay tan-aw nang usa ka picture nga dapat dili kay ang ana kay minyo ka dapat ing ana kay di mo ginamaayo imong gibuhat. Pero mo lagi kung imong i-dissect yun imong i-micro ang ilang problema makakita sa biya ka nga tama ba legit gid biya na bay. Legit yun na yung ana oy nga ibutang nimo usa sa kababae nga dako kay pangandoy tapos naburusan siya sa pagkaburus niya, murag nag-goal siya, tapos na-depress siya, tapos ibutang na itong napaiskwila siya, pero ang iya igo lang po tuition, pero ang daily nga pambalon kay wala, kay ang ubang kwarta, dito pa sa gatas. Ka naman yan, bitaw? Sometimes di na ito ma-feel ba nga that moment nga grabe nga hardship siguro. Sometimes lagi mo nang likaya na to sa iba nga, tungod siguro sa kalisod, kay sa bukid, ana ba yung mentality? Sa kalisod sa kinabuhi sa mga sa bukid, ang ilang mentality para moangat ilang kinabuhi, magminyo sila. Tawa sila kabalo nga mo samot na day gihapon kalisod ilang mga kinabuhi. Nga naman kasagara sa bukid, sa kalisod, ang unahon na nila, ang solusyon magminyo og sayo. So maybe wasa ta kabalo sa katong ni girl, baka katong nga time din lisod-lisod, burag apiki. Lagi pero ang ending man good herb is kita ra magud gyapon mo desisyon sa mga atong matubang mao ra magud na gihapon so dili na to sisyon si Lord kay usay Lord ngani gyud ko Lord nya iwa gyud ko ipasagdan ra ko nimo Lord nga nahulog na ko dani sa pangpang nganong ni anha diha sa pangpang ana pud lagi ba bisag unsaon or patas sa tatanan gihatagan ta og mga ingana nga mga problema sa kinabuhi ni ingana pero your decision ra gyapon wala nagbuot si Lord sa imo wala nagkuan sa imo di ba mo na atong buhaton no mo ra gyapon in the end na lesson ana every consequence ana imong atubangon gyud gyapon kay ikaw may naghimo ana ikaw nag-decide kung wala ka nag-isip-isip before ka nag-decide mao na diya. Orday kong oras alas 10:02 na. Tikboy, ayaw baso lang Ginoo. Nay lesson ana, if ever nagit sila yung kalipay mo gito yung kalipay then i-let go na lang na then improve yourself. Takalangan ka mo asenso. Ana ra tirada. Tikboy shot. Tikboy shot asa ka karon. Shot. Salamat sa pangubanoban. Dinakmak gyud na iyang gakawanan kay ngayon. Dakmak PM. Wala. Dagan salamat. Kauban nato si Master Poppy, si Sampay na, si Consiel Bernie Pitog. Dagan salamat sa inyong tanan. Ingat mo tanan. I love you all. See you tomorrow. Bye!